Mayong gabi kanatong tanan mga igsuon. Salamat sa inyong pagpadayon sa pagpatalinhog sa pulong sa Dios pinaagi nining atong buluhaton. Og hinaot pa nga kita panalanginan karong gabi una sa atong pagpaminaw sa iyang pulong. Usa ta magsugod magigsuon usa sa pag-abli nato sa Mateo 5 adto siya ta sa pagtuol sa Dios sa pag-ampo. Gamhanan namang umahan, salamat sa imong pulong na abli alang kanamo. Hinaot pa nga ang imong balang espiritu mo ay molihok sa matag usa kanamo na may maghantag o kahayag sa pagsabot. Kaya ang pulong nimo espirituhanon man kini masabtan lamang sa paagi sa espirituhanon usab. Subusa mong gihangyo ang imong balang espiritu mo'y motabang kanamo. Hinaot pa na ikaw mahimaya niini o kami magbenepisyo niini sa among mga kinabuhi. Daghang salamat Lord, mao kining among pag-ampo. Diya lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Ang atong paksa o atong topic karon kabiuna maigsoon importante kaay kini kay tungod mao ni kinabuhi sa usa ka Kristohanon. Unsa maning paksa? Bahin kini sa paglutos. Subusa atong tan-awon ang tema nga bulahan kadtong mga ginalutos. Bulahan ang mga ginalutos. Atong ablihan kini sa Mateo 5 bersikulo 10 ngadto sa 12. Nagaingon mga igsoon. Ang atong Biblia sa Binisaya nagaingon mga igsoon. Bulahan ang mga ginalutos tungod sa pagkamatarong, kay ila ang ginarian sa langit. Bulahan kamo sa diha nga panamastamasan kamo sa mga tao, og pagalutuson kamo, og pagabutang-butangan kamo sa tanang matang sa kadautan, bato kaninyo tungod kanako. Kinahanglan managmaya og managkalipay kamo, kay dako ang inyong balos didto sa langit. Kaysa ingon man niini gilutos sa mga tao ang mga propeta nga naghiuna kaninyo. Mao kini ang pulong sa Dios, sinaot pa nga ang iyang pulong ipanalangin diya sa atong matig kasing-kasing. Dunay tulo ka ilaga mga igsoon nga nahulog sa tubig sulod sa usa ka balde. Unya ang tubig nini naas tunga-tunga gyud. So kini sa pagkakurat nining tulo ka ilaga nga sila nahulog, naningkamot sila gyud. Baling pagpaningkamot nila nga makagawa, sige sila lukso aron makalingkawas. Apan didto sa taas nakita nila si babaw ang daghan nilang mga ilaga usab nga nagdasig kanila. Apan ang duha niyang kauban, ang duha ka ilaga nawad-an og paglaom hangtod na luya. Hangtod na sila namatay. Apan ang usa nila, hala, sigig lukso, hala gyud paningkamot sa lukso. Wala gud siya mo surrender bisan pag unsa sa kaluya. Nanuman kay tungod nadasig siya sa mga kauban nga nagsinggit unya, nakita pa niya bisan iring ang iyang kontra, misinggit usab. Bisan pang iro, misinggit gyud kaniya. Busa naningkamot gud siya maayo hangtod nakakab-ot ang iyang kuko didto sa ngabil sa balde. Og wala gud na siya mobuhi niya, naningkamot gud siya na iyang maisa ang tibuok niyang lawas. Hangtod nga siya gyud nakaabot ngadto sa taas og siya nakalingkawas. Nganuman tungod nadasig siya sa singgit sa mga uban nga naglantaw kaniya. Apan sa diha nga nakaluwas na siya, nakalingkawas na, nang hilom ang tanan og nangaguol nga naglantaw kaniya. Ngano kaha? Kay tungod kining ilaga nga nakaluwas didto sa pagkahulog, usa ka bungol. Wala siya kabati og unsay gisinggit sa iyang mga kaubang ilaga bisan pang iring o iro. Wala siya kay bao nga siya gipamalikas di ay nining kauban niya, gipamalikas siya sa iring og sa iro nga mag-ingon kaniya, mirisi nimo, mamatay mo diha. Apan ang iyang pagkabungol mo'y naghatag niyang kadasig
nga bisan sa mga paglutos kaniya, mao'y nakahatag niya kalig-on, nagdasig, o milambo ang iyang pagkailaga, sumala niya na siya naluwas. Karon sa ato, kaigsoon, unsa man nimo pagdawat o mga paglutos o pagsulay. Kung sayop ang imong pagdawat ni ining mga paglutos o pagsulay, pildi ka, igsoon. Apan kun ang imong pagdawat nining mga paglutos o pagsulay kadasig sa imong kasing-kasing, nan, igsoon, madaugon ka. So busan ni aning atong mga teksto, atong pangutan-on unsa may sulod ni ining mga bersikuloha nga atong gibasa. Bersikulo 10 ngadto 12. Kamatuoran na igsoon. Kamatuoran bahin sa mga paglutos o sa mga alang sa mga Kristohanon. Kamatuorang makapalig-on diha kanimo, makapalig-on kanato ni ining kinabuhi-an ning kalibutan. Unsa man ning kamatuoran na bahin sa mga paglutos. Kung ato kining tuuhan og saligan, dili ka masubok. Inay ikaw mamalig-on og alang sa imong kalambuan. Dunay duha ka kamatuoran nga angay natong pagadawaton sa paglutos. Primero, timan nga ang paglutos natural nga resulta. Natural nga resulta lamang kini sa kinabuhing puno sa Espiritu. Kung ang imong kinabuhi nagyud ka sa Espirituhanon, nan, muabot yun, dili gyud kalikayan ang mga paglutos. Apan kung ang imong kinabuhi dili espirituhanon kundi kalibutanon, kauban kas kalibutan og daghay mo singgit mo mirisi. Now, nagaingon ang Biblia tungod sa pagkabalaan, ang imong kinabuhing espirituhanon musilaw pag-abot sa mga paglutos. Tan-aw ra gud nato ang 2 Timoteo 3:12. 2 Timothy chapter 3 verse 12 nagaingon, sa pagkatinuod pagalutuson kayo dinuon ang tanan nga nagatinguha sa Dios non nga pagkinabuhi diha kang Kristo Jesus. So busa mintas kita diha na nagtinguha kita nga magkinabuhing espirituhanon o pagkabalaan, musilaw gyud, mulamdag gyud ang atong pagkakristohanon, espirituhanon tungod kang Kristo. Tima ni may igsuon na usa ka pagtuo nga dili masulayan, dili kasaligan. Ang pagtuo nga dili masulayan, dili kasaligan. So tan-aw nato ang kinabuhing puno sa Espiritu nga kini igsuon, primero, ang paglutos gilauman sa kinabuhing pagkamatarong. Naanag yun ang paglaw mo, abot yun ni. Tanaw ang atong versikulo 10 ngadto 12. Bulahan ang mga ginalutos tungod sa pagkamatarong kay ila ang ginharian sa langit. Bulahan kamo sa diha nga panamastamason kamo sa mga tao o pagalutuson kamo o pagabutang-butangan kamo sa tanang mga matang sa kadautan, bato kaninyo tungod kanako. Kinahanglan managmaya o managkalipay kamo kay dako ang inyong balos didto sa langit. Kaysa ingon man ni ini gilutos sa mga tao ang mga propeta, mga Diyos nun, mga balaan, mga tao sa Diyos nga nanghiuna kaninyo. Tanawa, ang paglutos gilauman na nas kinabuhi sa mga taong matarong. Nagiingon dinhi bulahan ang mga ginalutos. Dili kaluluoy ang mga ginalutos, kundi bulahan kadtong naagi panlutos kadtungod siya nagkinabuhis pagkamatarong. Unya bersikulo 11 nagiingon bulahan kamo nga diha panamastamasan kamo. Nganuman kay tungod ang mga tao naagyod ang ilang kasina diha sa imong matarong nga pagkinabuhi kay tungod dili nila kini mahimo. Busa panamastamasan ka og kalanlaing mga kabakakan. Bersikulo 12, kinahanglan managmaya
og managkalipay hinuon ikaw nga ikaw ginalutos o gipanamastamasan nga naman timaan kini, timbre kini sa imong pagkamatarong. So busa ikaduha, unsay buhaton nato pag-abot sa mga paglutos? Gaksa. Gakso nato ang paglutos nga kabahin sa plano sa Dios. Tanawa sa James chapter 1 verse 2, mga igsoon ko, isipa nga maoy tumang kalipay sa diha nga igakasugat ninyo ang nagkalain-laing mga panulay. Nganuman, plano ni sa Dios diha kanato. Kay kung mintras na atas mga paglutos, maigsuon, laski, baskog, active ang atong pangunahuna. Muabot ni og dili kalikayan, og dili gyud kadaganan. Mao na ang tinuod maigsuon, kay mao ang kinabuhing puno sa espiritu. Muabot ni alang sa atong ikalig-on, dili sa atong ikamatay. Busa kinahanglan natong gakson ang mga paglutos. Timan ang paglutos natural nga resulta sa unsa? Sa kinabuhing puno sa espiritu. But pasabot, espirituhanon ka. Ikaduha, ang paglutos dunay bili lamang. Na, timani, ang paglutos dunay bili kun kini kalambigit kang Kristo. Sa Tagalog pa, kung may kaugnayan kang Kristo. Kung dunay relasyon kang Kristo, kalambigit kang Kristo. Timan si Jose sa daang tugon, nga gidaog-daog gipanamastamasan sa iyong igsoon, gihimong alagad ni Putipar, gibilanggo kay tungod gipasang panamastamasan nga kuno siya dunay gusto sa iyang asawa, apan bakak apan tan-awa. Kung si Jose wala mabilanggo sa Ehipto, dili unta siya mahimong gobernador sa Ehipto. Nakita nyo? Kung dili mahitabo kining mga pagsulay sa atong kinabuhi, dili usab mahitabo ang pagkalig-on o pagkahimaya sa Dios sa atong kinabuhi. Nga karon si Kristo dunay duha ka sumbanan nga imong pagakuptan o katungdanan nga imong pagapanalitdan. Ang kalambigit nga pagsulay kay Kristo dunay duha. Primero unsa? Sumbanan nga imong pagakuptan. Mayroong example nga imong yung kuptani. Nga kining example, kining sumbanana, makuha nimo. Tanawa sa Mateo 5, versikulo 10. Bulahan ang mga ginalutos tungod sa pagkamatarong, kay ila ang ginharian sa langit. Duha diha maigsoon. Primero, ang sumbanan nga gihatag ni Kristo maong sumbanan sa pagkamatarong. Kisay bulahan kadtong matarong. Nganong sila bulahan? Kay tungod ila ang ginharian sa langit. Mao ni dako kayong grasya na diha sa atong paglutos. Now, ang pagkamatarong dili nato ni makuha sa atong kagalingon. Ang pagkamatarong nga gibutan sa Dios nga iyang madawat aron makasunod ka sa ginharian sa langit, dili atong paningkamot nga pagkamatarong, kundi ang pagkamatarong ni Kristo. Ang pagkamatarong ni Kristo ginganlan na sa English og active and passive. But pasabot sa active, iyang gituman tanan ang kasuguan gikan sa Genesis ngadto sa Revelation, gituman ni Kristo tanan, walay kasuguan nga miligas. No? So busa si Kristo ang nakatuman sa tibuok kasuguan. Unya katong passive usab, pasibo, but pasabot, gituman ni Kristo tanang kabubuton samahan nga iyang pagadawanton nining kalibutan. Unsa may kabubuton samahan nga gituman ni Kristo? Ang pagsubay sa kasuguan bisan pangadtos kamatayon sa krus sa Kalbaryo. Mao nay will, mao nay kalooban sa Dios.
gituman ni Kristo, busa si Kristo matarong sa tanan kay tungod natuman niya ang tanang kasuguan, natuman niya ang tanang kabubuton sa Dios. Karon, kung si Kristo imong gisaligan na siya ang imong manluluwas, aktong panghitabo maigsuon ang iyang pagkamatarong gisulob diha kanimo. So busa ikaw nakabuhat na sa tanang kasuguan tungod ni Kristo o nabuhat nimong tibuok kabubuton samahan tungod kang Kristo. Di ba ni? Sa diha sa imong pagsalig kang Kristo, iyang gisulob ang iyang pagkamatarong diha kanimo o ang imong pagkatinunglo sa sala, iyang gikuha diha kanimo aron siya mao iyang kamatyan didto sa krus kay tungod ang ang bayad sa sala mao ang kamatayon. So busa maigsoon tagsa-tagsaon nato aron di kita masayo. Sa diha nga mosalig kang Kristo, ang iyang pagkamatarong nga pagadawaton sa Dios sa langit gisulob ni Kristo diha kanimo pinaagi sa atong pagsalig. Tanawa sa 2 Corinto 5:21. Nagiingon, tungod kanato siya nga wala makasinati og sala bay kang Kristo, no? Gihimo niya nga sala. Amahan mo naghimo kang Kristo nga sala nganuman kay gikuha man niya ang atong sala og gibutang ngadto kang Kristo aron diha kaniya kita mahimong pagkamatarong kay tungod isulob sa Dios ang pagkamatarong ni Kristo diha kanato nga anaa sa Dios. So busa ang kita pagkadawato na sa Dios kay tungod ang pagkamatarong ni Kristo mo'y atong gisulob. Unya ang bayad sa sala kamatayon si Kristo maoy namatay alang kanimo. Dili kita mo'y makabayad sa atong sala kay og kumamatay ta impyerno ta di na ta makabalik. Apan si Kristo nabanhaw, wala gyud siya makupti diha sa impyerno. Kay tungod si Kristo walay sala. Ang sala nga ato mao iyang padubdob dito sa impyerno. Tanawa sa Roma 6:23. Kay ang suhol gikan sa sala mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad unsa toy walang bayad kadtong pagkamatarong ni Kristo, no? Ang walay bayad nga gasa gikan sa Dios mao ang kinabuhing dayon diha kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Tanawa, ang pagkamatarong ni Kristo nga gisulob na dinha nato sa Dios sa atong kaugalingon mo'y timaan sa atong kinabuhing dayon. O ang atong kamatayon tungod sa sala, si Kristo mo'y namatay alang kanimo aron di ka na mamatay sa impyerno. So unsay sumbanan? Sumbanan sa pagkamatarong mga igsoon. Busa magkinabuhi kitang mga Kristohanon, magkinabuhi kita nga matarong nining kinabuhi kay tungod dili na taong lipon sa atong daang pagkatao nga makasalanon. Ikaduhang angay natong pagadawaton, sumbanan. Ikaduhang sumbanan, ang sumbanan sulod sa ginharian. Now, nag-iingon nga atong teksto, Mateo 5:10. Bulahan ang mga ginalutos tungod sa pagkamatarong. Ha? Nakahibaw na tana. Pagkamatarong kay ang pagkamatarong ni Kristo na nato. Kay ila kinsa katong nakasulod na sa pagkamatarong ni Kristo, ila ang ginharian sa langit. Now, gusto na ho ng isa-isay ninyo unsay buto sa buot niya na. Karon, si Jesus maong hari sa ginharian sa langit, right? Si Jesus mao'y hari sa ginharian. Kung hain si Kristo, kauban ng ginharian. Di pwede magbuwag. Kung hain ang ginharian, tuwa si Kristo. Amen? Busa, kung si Jesus, anaa kanimo, katungod misalig kat gidawat si Kristo, kinsa man ang naa nimo? Si Kristo, hay man ang ginharian. Na kang Kristo. Subusa, si Kristo, ginharian, naa kanato. Galacia 4:6, nag-iingon. Og tungod kay kamo, mga anak man, ang Dios mipadala sa Espiritu sa iyang anak, nganhi sa atong mga kasing-kasing, nga nagatuaw, Abba, Father. Kadto kunong anak nga si Kristo, mooy nagtawag og Abba.
Aba gani maigsuon, dili lang kay ingog amahan. Kundi aba dunay suod nga relasyon bahin sa anak og amahan. No? Ang anak mutawag yun og amahan. Ang sabay tawag nato sa atong amahan, tay, dili kay amahan. Amahan, dili. Tawag ta og tay. But pasabot anak ka nga pure og tatay nimo siyang pure. Busa si Kristo kay naman nato sa atong sulod, doon na natay autoridad nga mutawag sa amahan og tatay. Huh? Aba, Father, amahan. Siya gyud ang atong amahan. Karon, kay tungod si Kristo anaa ka nato, si Kristo ginharian dili magbulag. Ang ginharian na si Kristo na ang ginharian. So kinahanglan kita magkinabuhi kita anaa sa ginharian sa langit. Nganuman, kita gimatarong, gisul-ubon tas pagkamatarong ni Kristo. Doon na natay kinabuhing dayon. Onya, ang atong pagkatinunglo sa sala, gikamatyan ni Kristo sa krus sa Kalbaryo. O karon kay tungod si Kristo naa sa atong kasing-kasing, nanapod kita sa ginharian sa langit. Subusa kita, bisan panining kalibutan pata, nagkinabuhi na ta sa ginharian sa langit. So kung Kristohanon ka, kinahanglan manginabuhi sa pagkamatarong o manginabuhi nga daw naa sa langit. Mo ni gitawag sa theology nga overlapping, no? Overlapping gani nagsapaw, no? Nagsapaw ang duha. Gitawag ni simpleng pamaagi now and not yet. Karon og wala pa. Kung sabi po pasabot na ini. Kita doon na ginarian sa langit sa atong kasing-kasing kay naa si Kristo. O kita matarong na. Dining kalibutan. Subusa ato nang natagamtam, ato nang naranasan ang kinabuhi sa langit. Wa pa nga nita sa langit apan naa na ang langit kanato. Mo ni ginganlan og now and not yet overlapping. Kinanglan magkinabuhi tang mataro kay tungod kita mga langit nun na. Natagamtam na nato ang kinabuhi sa langit ngani wa pata dito sa langit na pata dining kalibutan. So busa ang Kristohanon dili kalibutanon. Right? Okay. So nakita nato ang paglutos dunay lamay bili kung kini dunay kalambigitan kang Kristo. O diya, primero nakita nato ang sumbanan nga angay natong pagkakuptan. Unsay sumbanan? Sumbanan sa pagkamatarong o sumbanan sa sulod sa ginharian. Ikaduhang sumbanan ay ikaduhang angay nato madawat sa kalambigitan kang Kristo. Dili lang kay sumbanan, kundi dunay kadungganan. Kadungganan nga imong panalipdan. Versikulo 11 sa ating teksto. Bulahan kamo sa diha nga panamas-tamasan kamo sa mga tao. O pagalutuson kamo, o pagabutang-butangan kamo sa tanang matang sa kadautan batok kaninyo tungod kanako. Panguton ang tamo. Unsa may natural nga reaksyon sa tao nga panamas-tamasan nya pagabutang-butangan og dili tinuod? Unsa may natural reaksyon? Manumbag ka. Manumbag ka. Bisag mawa ang imong katungdanan, basta imong ibarog ang imong katungdanan kaugalingong unod ng katungdanan. Apan dili na mao ang gisulti dire sa atong teksto. Isip nga kita matarong na ang kinabuhing dayon o kita naas ginharian sa Dios Kristohanon, ang atong kadungganan na Kristohanon angay natong panalipdan. Sa diha sa mga panamastamas, sa diha sa paglutos, sa diha nga pagabutang-butangan kamo, dili gyud ta musukol pinaagi sa lihok sa kalibutan. Imong ampingan ang kadungganan nga ikaw tinuod anak sa Dios. Kano sa tanahimong anak sa Dios? Juan 1:12. Apan sa tanang may dawat kaniya, kano sa to? Pagdawat nato, gisuluban ta pagmatarong, gikuha ni Kristo ang atong pagka makasasala. Sa tanang mituo sa iyang ngalan nganong midawat ta kay tungod mituo ta. O nag-ingon kanila naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Kita mga anak sa Dios.
Doon na tayo mutawag na ta, Abba Father. Subo sa tanang panamastamas, sa tanang pagbutang-butang, atong panalitdan ang atong kadungganan nga anak sa Dios nining naapatas kalibutan. No? Ang hindi mong panalitdan sa panahon nga ikaw panamastamasan, sa panahon nga ikaw pagalutuson, sa panahon nga ikaw pagkabutang-butangan, sa tanang mga matang sa kadautan, tungod kang Hesukristo. Mauna, bisan bagal si Pablo, namatay gyud. Si Pedro, namatay gyud. Alang-alang kay Kristo, kay ilag yung gipanalipdan ang kadungganan sa Dios niya kaninya. Ikatalo, doon na tayo pananglitan nga atong ikalipay. Balik tas versikulo 12. Kinahanglan managmaya o managkalipay kamo kay dako ang inyong balos didto sa langit. Kaysa ingon man niini gilutos sa mga tao ang mga propeta nga nang nahiuna kaninyo. Mao ni pananglitan nato ang mga propeta nga wala gyud sila musukol, inay nagkalipay sila sa ilang kamatayon, bisan pas kamatayon nga naman kay tungod sila naas kinarian sa Dios. So kinahanglan managmaya kita imbis nga manumbagtang muratang kaliwat ni Pacquiao ba, no? Sama nitong ilaga na nahulog, bisan pa siya o gilutos, gisultihan o panamastamas, nga meresi, mamatay ka niya, apanwa sa kadungog nini kay bungol man, kinalan magpakabungol ta, nining lihok sa kalibutan, abli ang atong mga pangdungog sa mga espirituhanong butang. Mamunti nakadasig sa ilaga, nga tulungan, maningkamot siya nga, saka dito, nakadaog yun siya, kay tungod, sa mga paglutos sa mga iring o giro. Pinaagi sa pagdawat ni ini dunay dakutang balos. Dako ang balos nato kay mausap ang nitabo sa mga propeta. Mo ni gisulti, mo ni hinungdan ni gisulti ni Santiago sa iyang pang-abli nga pulong didto sa Santiago chapter 1 verse 2 na ingon siya. Mga igsuon ko, isipa nga maoy tumang kalipay sa diha nga ikakasugat ninyo ang nagkalain-laing mga panulay. Kanang nagkalain-lain may igsuon sa original language na ang pasabot colorful. Colorful. Murag diamonds ba? Ang diamonds daghang kayo ng mga pikas-pikas, di ba? Mga tapyas-tapyas, lain-lain nagkulor. Mao sa nga atong kinabuhi. Lain-laing color sa mga pagsulay mo abot kanato. Apan ikalipay nato ka manitimaan nga ikaw minatarong o ikaw nasa ginarian sa Dios. Sa karon sa leksyon nato, leksyon. Ato bang ikaguol karon o ikahadlok ang mga pagsulay? Sumala sa atong nasabtan? Dili. Dili gyud. Inay ang pagsulay kanato, ang paglutos kanato, mo na'y makahamtong nato diya sa pag-antos. Tanawa sa James chapter 1 verse 3. Kay kamo nahibalo nga ang pagsulay sa inyong pagtuo musangpot sa pagkamainang tuson. Mao lamang nga kinahanglan ang pagkamainang tuson inyong tugutan sa hingpit nga pagbuhat aron kamo mamahingpit og masangkap nga walay makulang. Mao ni katuyuan. Dili nato ang ikaguol. Apan kung wa ta makaibalo ni ini, sama ta dihadto ang kauban sa tulo ka laga katong duha, nawad ang paglaob nangamatay. So pusa, naagyo ang atong pagpaningkamot kay kita gimatarong sa Dios o kita naasulod sa ginarian sa Dios. Kay balo kaya kaha ang Dios kanato sa atong kahimtang? Yes, kay balo siya. Unsa may gisulti. Roma 8:28, kupta nato ni Mixon. Kita na sayon nga diha sa matag usa ka butang ang Dios nagabuhat og maayo uban kanila nga mga nahigugma kaniya og mga tinuwag sumala sa iyang katuyuan. Kanamoy atong sabto nato Mixon nga wala gyud butang na sayop, wala gyud masayop sa Dios ang Dios ug unsay iyang gitugutan may tabo sa atong kinabuhi. Naglantaw siya niini.
Busa makaingon gyud ang usa ka magtotoo sama sa gisulti karon ni David sa Psalms 23 verse 4. Unsa bi gisulti ni David? Oo, bisan magalakaw ako latas sa walog sa landong sa kamatayon, ako walay kahadlok sa bisan unsa nga dautan kay ikaw nagauban ka nako. Ang imong baras o ang imong sungkod kini nagapalig-on kanako. Katapusang bersikulo nagaingon si Job sa iyang sulat sa Job 23:10. Unsa may gisulti sa Job 23:10 may igsoon. Kung naamo na mabasa ninyo unsa may gisulti diha. Ha? Atong basahon, tan-aw na ko sa akong Biblia. Job 23:10 sa English na lang may igsoon aron na makita nato kaysa Bisaya lahi man ang ilang pagkasulti diha sa Bisaya. Apan sa English nagaingon sa English verse 10 nagaingon Job 23 verse 10. But he knows the way I take. Miingon si Job, apan nakaybalo siya sa akong dalan nga giagian. Miingon siya, when he has tried me, sa diha nga ako iyang pagasulayan, I shall come forth as gold. Mugawas ako daw lunsay nga bulawan. Mao na may suon nga ang pagsulay dili nato ikahadlok, dili ikaulaw, dili likayan kundi pagagakson. Amen. May suon. Salamat sa Ginoo, mag-ampo ta. Dalaygo namong Amahan, salamat yun sa imong kamatuoran. Ang imong kamatuoran may naghatag namong kagawasan. Na Lord, dili namo katingalahan, dili namo daganan, dili namo likayan ang tanang mga pangitabo sa among kinabuhi kay nasayod kami that in everything you works together for good. Ikaw gyud nagabuhat alang-alang sa kayuhan niadtong mga nahigugma kanimo. Nga nahigugma kay tungod sila imong mga pinili. So Lord, salamat nining higayon na kami nakadungog sa imong balaang pulong. Hinaot pa nga ikaw gyud magluwas sa mga nakadungog o ikaw makapalig-on, makapalambok sa imong mga anak. Mo kining among pag-ampo sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.